Tada! Hi guys! Welcome to our YouTube channel. And for today's video guys is gagawa kami ng panibagong video kung saan gagawa kami ng Questions I've never asked to my boyfriend. and girlfriend. So, let's go! So, una guys, pick me guys, pick. Ano siya ginatawag og bato-bato pick. Matamaan. Siya lang. Bato, pick. Ah, pili ka. Ako muna. Ikaw na. Sige. Ding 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 ding. My question. Sige. Nawala na ko na asa imo ha since na naging kita. May namimiss ka ba sa past? Wala. Wala ko yung na-miss. Kay, sa may past nun. Past is past. Past is past man kay. Wala kayo ma-miss sa past. Narinig po ka under sa past ninyo. Sure. So, wala ko na-miss. Kanan kay kalimtan na ako. Shout Okay. out. De joke lang. Number 2. My girl best friend ka ba? My girl best friend. Girl best friend. Wala. Kagyan. Wala ko kagyan. Wala ko kagyan. Sige. Wala ko kagyan na. Okay, dali ka saya. Wala ko kagyan na. Namigog babae. Kanang na girl best friend. Wala. Ano siya guys, loyal na siya sa iyong mga nauyan dahil. Bola lang yan. Wala dyan. Sa iyong mga nauyan. May natutunan ka ba sa mga past mo? Ano guys, nagjuwa dyan ako nagipangutana sa iya since Na na Tutunan ako kanang mangaway. Tutunan ako is kanang mga lesson kanang about sa relationship. Okay. Yes. mata. Okay. Ano natutunan mo sa relasyon natin since day one? Or since day one, joke lang. Kanang dako. Dako. Kay Saka kuan dako. man. Daghan mo og na-learn na pagsulay sa tuwa na dili jud siya mabayaran. Kan kanang understanding, respect, say masuko pero natural so kay gahi man siya gulo gyud. Kaya Very good gulo. guys. Maldita ba good. Maldita. Ay, boto ka. Ito, oh. Kay kwanto. Kanang legit. Okay. So, aside sa ako, napa ba kayo nagustuhan na babae? Size mo Tarungan ha. ko ba ako? Kuan. Eh, Wala. Naghuna-huna. Aside sa wala. Wala lang ko nagustuhan na babae. Ni crush, wala kay crush. Sana all. Kuan lang, kanang matanawan ako, makaingon lang ko, gwapa lagi siya no. Mana lang ko pero dili good na crush. Gustuhan dahil kay So, wala na gwapa. kayo nagustuhan lain. Siya ra may gwapa sa wag. Wala mo guys. Sulod da. Oo, ano siya nagustuhan. So, yung ano siya ka-loyal. So, sa iyang mga ex, siguro po yung anak siya ka-loyal. So, kung mobalik imong ex na pinaka-love nimo sa una, biyaan pa ba ko nimo? Biyaan Mobalik pa ko siya? nimo love. Kung mobalik imong ex. Pinaka-love na ko. Oo. Dili na. Ano man? Ano siya balikan mo? Siya nibiya sa akong kanya. Balik ko siya. Kain. Hello? Pili ka gusto mo balik kay ikaw naman akong present. Past naman. You're the present. Past is lesson na to siya. And kato siya, kung mabalik man to siya, kung tayo mabalik siya, what if mabalik siya is, ikaw lang mapili na ako. Kay sa imaw mo ko nag-promise, sa imaw mo ko nangako. Sa mga mga
goal, mga futures, Oo. diya sa imo. Oh. Mm. Di ba? Oh, so klaro na guys. Klaro. Klaro na kayo. Klaro na kayo. So nakikita mo ba ako as future wife mo? Survive. Nakikita mo ba ako as your future wife? Eh. Kay kuan nakita na ko guys kay ngano butan man gani siya. Yes. Ito. Ad kay muluto, ad kay bugas. Ad kay ko gustong bata. Wala. Dili. Kita yun okay. First of all, pagkita ng mga niya First of is all. Wala second. nabigahari jud ko siya kay gwapa mo. Mm. Truly, yeah. Pa-cute ni guys siya kay pa baala-anda. Ano siya? Ibuto ko. Ano na siya, pero nakita gid ako siya, gid na siya na gid ang future wife. Sure. And then no joke kay gihatag din siya ni Lord sa ko. Unexpected eh. So, you know the story? Gusto mo story? Soon. Gusto yung story? Comment mo. Ay, oh. Okay. Kinsa imong crush? Isa akong crush. Ikaw. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Wala na sila yung crush. Wala ko lang yung crush. Except lang sa mga artista kay mga crush mo ng artista. Ako po dahil Mga crush. artist. Laban But na sa TikTok. mahilig siya sa TikTok yun. Siya ni answer siya. Wala siya crush. Ako lang na yung crush. Okay. Feeling ni mo, makakita pa ba ka na mas better sa ako ah? Magkita mas better sa mga. Yes, Makita. Makita gid. Makita mo yun ang mas better sa itong hinigugma. Pero di makita og mas better pero ikaw ang enough. Ako ay na. Ikaw ang enough. Mas better kung ana sila kung sobraan daw kayo sa inom makadaot, ang sobra makadaot, ang kulang makadaot pud siya. But kanang enough, nang tama-tama lang. Siya. 君の虜になってしまえばきっ No better, just enough. Hmm? Kilig siya. Kilig na lang siya. So, yeah, enough na daw ko. Kane, may balak ka pa ba na iwan ako? May balak pa ba akong iwan ka? No. Wala akong balak. Kasi, I told you, nag-promise na ko siya na gusto na ko siya papaslan. Dili lang kay, yes, gusto ko I do. Kanang bongga na kasal, kanang pinagplanuhan talaga. Kanang right time din na sa Ginoo. Kanang yun ako ginapangandoy na siya ang kauban. Not others. Kay tungod sa pinakakuha na question niya na enough na. Ano? Siya lang yung kauban. Kumpara sa kuan, kumbaga sa uban na magkasama. Tatanda, sabay tayong tatanda. Ulit-ulit mo lang sabihin yun, mahal kita. Tanan, na-answer na ko tanan, no joke to siya guys. No to siya tanan guys and dili to siya scripted something sa uban. No, dili na scripted. So, ako na guys, it's my turn to shine. Jajan! Question number 1. Yugo-yugoing. I never ask Masing doay. Ilang taon ka? May kagulo. Sige, go. Ilang taon ka nalibang? Di joke lang. Wala guys, oh. Question number 1. Why you still choose me even though there's more better than me? Ay! Kaya ay, wala ako nasabtan lang dito kay katong better. Joke. Nganong kuan? Nganong you still, nganong ginapili, anong gipili jabo ko nimo na may mas labaw sa. Tungod kay
gift man ka sa Ginoo sa ko Ano akong gipili I know daghag mga kuan uban draan na mas better pa sa imo nga. Pero at first pa lang nakita na ko kung unsa ka kakuan kaseryoso bahin sa relationship. Char. Yes, sinuod to siya guys. Dito ko nakaan sa iya nga kuan uy lahi lagi ni siya. Basta about sa kuan kana sa relasyon matured siya mag-isip. So that's why pinili ko siya. Even na mas daghan pag mas better. Asa dira? Sa gawas. So, second question. Sa loob ng 10 months nating pagmamahalan, naging pabigat ba ako sa'yo? Pabigat. Oh, bugat kayo. Joke lang. Ay, wala man ka nagpakubos. So, dili jud ka. Pabigat? Sa ako Naging pabigat. Sulod sa 10 months na to. Wala. Siguro naalang time, di man siya mingon na pabigat ka ng time lang, sinalay time nga ka ng kuan. Bugat sa pabigat. Mabigat daw. Bugat na Ay, dili ba ka na sa paminaw lang ka ng kuan, ka ng mag-away ta, lang. Pero dili makapabigat sa kuan. Kay kung mag-away, manggod mi guys, kay ka ng kuan. Wala. Tut. Question number 3. Ano ang pinakamagandang araw mo? Huh? Anong pinakamagandang araw sa iyo? Para sa ko Pinakanindot na adlaw sa imo. Adlaw. Sa ato, Ay sa to ando ha. Okay. Pinaka the best moment nga kuan sabay ta. Kuan siguro every time na moari kag balay. Madto ko dire. Mm. Lang ko kayo. Tinuod na. Sana every time na maato ka dira man na siya ang the best. Saka nga pa mag-ubanta. Ubanta. Hindi ta mag-ubad. Wala. Hindi ta Ngawan best. to sa inyo, hindi ta best. Kalaban ka. Question number 4. If someone say to you na baka hindi kayo para sa isa't isa, baka iwan ka lang niyan, hindi ba sumagip sa isip mo na iwan ako? So, bahala sila, I don't care to them. Char! Ito kay ako aman ni nga I know nga kanang kuan. 'Di ba ang flow sa to is kanang kuan kaayo. Hanay kaayo, walay mga kuan mga sitag walay mga kuan ba kanang harang like kanang nakapakuan sa mo. Manambala ko labot ko sa ingon nila. Kay ginapray man gud nako siya. Manang kuan ko kanang positive ko sa tanan. That is why wala ko labot sila isulti. And usa tulas, napaman tulas. Di ba sumagip sa isip mo na iwan ako? Nabiyaan ti ka, wala Ginaprege ta kanon, nabiyaan nun kita. Wala Yan siya jud, kabalita. promise. Yan siya ka positive. Dili Alangon. positive. Ano man sila dapat ginatuuhan ng mga prayer. Yes. Claim tayo niya guys. Yes. If someone loves Declare you. and claim it already. Question number 5. Nung dumating ako sa buhay mo, binago ba kita? Pag abot nimo sa ko, yes. Daghan kay kabaguan, guys. So na gahi ko karon gahi Japan. Nagbag-o gid ay. Malitang. Dili bitaw naji ko anay kabaguhan nga niabot siya sa ko. Kay ano man kanang gina-direct ko niya kon ba tayo ako'y mali mabuhat dili ko niya kanang ginabibi iya kong ginaditsog storya that's why nga ko naay pagbago pag abot niya sa ko ang life. Yeah. So yan ka bag-o. So question number 6. No? Mas delikado na eh. Hoy! Ay,
Ano ang pinakamahalagang salita na aking binatawan na lagi mong hawak? Lagi lang hawak. Nga dili ko ni mo biyaan. Nagkinaunsa. Bawa na imong words Ah. na ginagunitan tud karon. Hunted ka ron. Kay every guys, every time nga mag-chat me kay dili jud na mawala sa iyang akal. Musulti siya sa call, dili na jud ta kabiyaan love. So mao na ang iyang kuan. Mao na ako ang ginagunitan nga word nga dili ko niya biyaan. Ingato din no, ingato yung love niyo. Ingatoon yung love niyo. Sultian niyo din siya na dili na ka gusto mawala siya or ikaw. So pang kuan na siya motive. Remind. So question number 7. Noong nakita mo ang bad side ko o masamang ugali ko, naghinayang ka ba? Naghinayang ko. Wala. Na-shock lang ko. Wala ko naghinayang guys. Na-shock lang ko pag syempre nakita gud nimo iyang kuan but wala na kuan sa ko ang sa ako ang man nga kanang hinilada din yung batasan inyo sugot na ko siya. Pero wala ni sagip sa ko ang man nga ingan. Kay pag once nga musulod ka sa relasyon dapat kay dawat nimo siya. Dawat Diba? yun. O, mana, dawat man ta ka. So, maano man, awat man yapon sa panahon na mag-umpan ta. Mana ta. So number 8 tayo. Question number 8. Noong una tayong nagkita, na picture out mo ba na may future ka sa akin? Nauna na ito pagkita. Yes. Naahantod ba karon? Di naman to siya sa first. Gigilig na siya. Without. Nakita na ako. Dili lang kayo tong first. But, mas nagdugay kay nakita na ako ang kuan sa imo. Ang future. Nadi magkita na picture ta. Ma-picture out lang dyan mo naman siya. Ayan. Basta love ni mo sa person. Nagkadugay, nakita na ako guys. Dapat nga din mo. Once na musod mo relasyon, dapat yun na ma-picture out mo sila yung kaugmaon, yung kuan kung para ba siya sa imuha or something na yaga-yaga lang, mailhan mo niyo na. Yes, tinood. And then, question number 9. 9? Ay, Ito, ang ganina. 9. Ano yung moment sa ating relasyon na lagi mong pinagpapasalamat? kuan, every time nga ka nang mag-ano ta, mag-away ta. Mag-away ta, Okay. pinagpapasalamat. Oo, hindi ay. Kaya lang kadra sa kanang mag-away ta, kadra man ta mas na mold og pag-ayo, kaya naging strong. Nya ka na every time nga kanang mag-away ta, kanang dili ka mo kuan, dili ka miingon nga magbulag na lang ta. Biyain na lang. Sa to ay kanang kuan, biyaan ko nimo nga nagod. Mas ako may miingon nga biyahe na lang ko. Okay man siya. Maldita. Na siya guys. Kay basta mag-away gid ni kay di na walay kuan ba ka na makabanggit nga magbulag ta uy. Ana. Manang ginaysa ginapasalamatan ako. Manang stay strong Japan mental kayo. Happy na 1 year. So, happy na yung 1 year. So, bye-bye kang dyan nyo, guys. So, Last na yun, salamat. question number 9. Hoy, dalo. Question number 10. Ako ba'y katulad ng mga ex mo? No, big no. No. No, big no Nga naman. Kaya no. Nailahi mong good mo. Ako, ngayon nakakamak na Lahi mo, pero dili, lahi jud mo. Kaya no. What's na ka lahi-lahi? Balik-balik, guys. Lahi mo. Nandili mo same kay. Dili man mo parehas. Why? And makaingon ko nga, dili mo kaparehas. Ano pa lang daan katong time nga nanguyab ka sa kuha. Ikaw lang ang kuan, kursunada nga mistorya kay Dada. Do dili siya kuan. Dili siya sa personal, through chat lang. Tungod na chat, nag-chat, di pa chat na ko siya. Kay dili man siya pwede mo adto dari
pandemic man, bawal man to that time na kuan na maglaag-laag. Sa mo to, ginala ko siya nga chat na lang kay Dada. Sa mo to, siya ang personal or mag-insulti kay Dada. Mo to ang pinaka-big difference. Siya lang pod ang kuan. Sa tanan na yun nako, siya lang ang pabalik-balik og sulti sa ko nga di ko niya biyaan. Legit. Why atik? Jujit. Oh, Give legit mo. respect to your loved ones and to sayang parents. Sayang parents. Mga tayo kung respeto. Respect man siya pag kuan na makailak ka. Kung dili ka daw or kuan basta nakailak. Nga na lang siya. Mato siya. So, yeah! That's all! Tadang! That's all. And, yo guys, I hope na magustuhan ninyo guys. Para magustuhan yun. I mean, magustuhan Dahil yun. magkuanan eh. Na-interest. Interested. Ano, kung na may interested, padayon lang mo sa interested. So, Shout out. so subscribe our YouTube channel and click the notification bell and Don't forget to subscribe. like and share and to our Facebook page, support our Facebook page guys. Yes. And dito kami nag-update, nag-post sa mga. So, shout out to kay Jujen. Uli na. Micaela, this is your Time to shine. time mo yun. Paminawa na din siya ng iligan ka. Joke. Giligon ka nang. Giligon Ay ha, ka. I love daw. Yes. Ay, Pala love. dayahang love. Bye!